Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese of Osamis. Sa ngalan sa atong talahorong Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Jumua Didi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pujutan magahatod kaninyo sa atong pagpamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes, Agosto 6, 2024, ug karon ang atong tibok simbahan nagasuulog sa kapistahan sa Transfigurasyon sa atong Ginoo. Karong adlaw atong gisaulog ang the Feast of the Transfiguration of the Lord. Matod sa tradisyon sa atong simbahan, ang lugar diin na transfigurar ang atong Ginoo didto sa bukid sa Tabor. Pero sa ebanghelyo karon, murag kaning trailer lang ni gamay, sa atong ebanghelyo karon wala bigay mention ng lugar. Niingon ra nga gidalan ni Jesus, sila Pedro, Simon, sila Pedro, Juan ug si Santiago didto sa taas nga bungtod. Pero matod sa tradisyon sa atong simbahan, ang lugar diin na transfigurar sa Jesus didto sa bukid sa Tabor. Ug sa dili pa ko mopaambit sa atong pagkumalandong karong adlaw, mga igsoon ko diha ni Kristo, gusto una kong mubati no o mo-greet sa atong mga suking tigpaminaw dinhi atong sa atong Facebook page sa DixDD sa radio and television, usab diha sa atoang AM ug FM nga maabot sa atong signal. Ako mo greet kaninyo og maayong buntag sa atong mga suking tigpaminaw niining atong tulumanon no, ang pagpamalandong sa matag adlaw nining ato ang pulpito sa kahanginan. Ugot o buot pud ko nga kani bitaw mosaludar sa itong mga igsoong kaparian diha sa Diocese sa Pagadian sanglit gahapon, Lunes no, Agosto 5, 2024, sila man nagasaulog sa kaning Clergy Day kay ato mang Agosto 4 ang kapistahan ni San Juan Marivanay no, ang patron sa mga kaparian. Unya kay sanglit Domingo man, unya rahang misa ang mga kaparian ug di usab sa atong pagtulun-an sa atong simbahan, mas bugat man nga selebrasyon ang Domingo kaysa sa kaning selebrasyon sa kaning fiesta sa usa ka santo. Mao nga kagahapon ang mga kaparian sa Diocese sa Pagadian ilang gisaul kagahapon ang Clergy Day, pagpahinungod sa patron sa kaparian. Unya ang nangulo sa Santos nga misa ang atong kalahuron nga Arsobispo dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, Archbishop Martin Sarmiento Jumua Didi, sanglit siya man usab ang Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian. Unya kay ning uban man ko niya mao na nga nakasanati mi didto nya didto pud mi sa kana bitawng playa nga kanang gipanag-iya sa parokya. Nindot kayo, init lang pero nindot kayo, lami mga pagkaon, mga seafoods nya wala ri didto nga sa pagkaon walay gihanda nga kaning karning baboy tungod kay naapektuhan man sila sa kaning gitawag nga ASF no, American Swine Fever. Nya daghan kay mga baboy kuno ang nangamatay, nangaluya mo nang walay karning baboy, walay litson, pero lami gyud ang mga pagkaon, mga seafoods, mga tuna, lami kayo. Nga nalipay pug ko nga nag-appeal ko sa ilang maong kasaulugan. Nga gikuy ko ni Archbishop sa maong kasaulugan. Ngigsuon ang ato ebanghelyo karon kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himiyaon ikaw o Ginoo. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway ug ang iyang bisti migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug mingon si Pedro kang Jesus, magtutudlo maayo nga ania kita dinhi, maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang ka Moises ug usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay isulti sanglit nga ngalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha ug gilandungan sila niini. Ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Milingi-lingi sila pagdali apan wala sila nakitang tawo gawas lamang kang Jesus. Sa naglugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus nga dili isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita hangtod nga ang anak sa tawo mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon apan ilang gipanagsultihan kung unsa ang kahulugan
sa giingon niyang pagkabanhaw. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Nga igsuon, ang atong ebanghelyo karon kinutlog gikan sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 9 versikulo 2 hangtod sa 10. Nya dinhi sa maong ebanghelyo atong nadungog nga si Jesus iyang gidala ang iyang mga tinun-an, no? Ang tulo ka tinun-an, si Juan, si Simon ug si Santiago didto sa usa ka taas nga bungtod, wala inganlan ang bungtod, pero ingon lang sa usa ka taas nga bungtod. Ug didto sa maong bungtod na nausob, no, ang panagway ni Jesus, nausob ang iyang kaugalingon, nausob ang panagway ni Jesus. Gani kung atong basahon usab ang parallel nga kaning gospel, no, diin nagsaysay usab sa transfigurasyon sa atong Ginoo diya sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 17 versikulo 1 hangtod sa 9 o sa ebanghelyo usab ni San Lucas kapitulo 9 versikulo 28 hangtod sa 36 atong madungog nga sa natransfigurar si Jesus ang iyang dagway ning hayag kaayo. Unya sa ebanghelyo ni San Mateo giingon ang dagway ni Jesus ning hayag susama sa kahayag sa adlaw. So mao ni natransfigurar si Jesus didto sa kaning taas nga bungtod. Unya diha sa tradisyon sa atong simbahan sa masong giingon nga kining maong bungtura mao ang bungtod sa Tabor. Nini nga pagpalandong karon mga igsoon, duha ka butang ang gusto akong ipaambit kaninyo. Duha ka punto ang gusto nako ang atong kamalandungan karong adlaw. Unang punto nga igsoon giingon diha sa atong ebanghelyo nga gidala ni Jesus ang mga tinun-an, si Pedro, si Juan o si Santiago didto sa taas nga bungtod. Kini nga detalye mga igsoon dili nato pwede nga kaning baliwalaon tungod kay kung maghisgot na og bungtod mga igsoon diha sa kaning Biblia, dili ni siya basta-basta nga kaning detalye tungod kay diha sa Biblia mga igsoon kining bungtod, kining lugar nga bukid usa ni siya ka lugar diin kana bitawng gipadayag sa Ginoo diha sa tawo ang iyang kabubuton. Ug kini pong bungtod usa pod niya sa ni siya ka lugar diin ang tawo makihinabi diha sa Ginoo. Gani asa man gihatag sa Ginoo ang napulo ka mga sugo ngadto kang Moises. Diya papasa na to sa balang kasulatan diya sa kaning karaang testamento nga gihatag sa Ginoo ang napulo ka mga sugo, ang duha ka tabletas nga diin gisulat diha ang napulo ka mga sugo didto sa bukid sa Sinai. Unya po diha po sa kaning libro sa Henesis kapitulo 22 versikulo 2 diha nato mabasa nga si Abraham gisulay siya sa Ginoo, no, gitawag siya sa Ginoo, nagisulay siya, nya giingnan siya sa Ginoo nga ihalad ngadto kaniya ang iyang bugtong anak ni Abraham nga ngalan kay Isaac. Pero atong panahon na ang ngalan pa ni Abraham kay Abram. Si Abraham kay katong giusob ang ngalan ni Abram kato naman tong naghatag sa kaning covenant nga gikan sa Abram nahimong Abraham. Ug diha sa Genesis kapitulo 22 versikulo 2 atong mabasa nga gisulay sa Ginoo si Abraham nga iyang ihalad ang iyang bugtong anak nga si Isaac ngadto kaniya. Unya nindot kayo tungod kay naghatag og instruction ng Ginoo. Asa ihalad ni Abraham si Isaac? Didto niya ihalad sa bukid sa Moriah. Unya kini pong bukid sa Moriah atong mabasa diha sa kaning 2 Chronicles chapter 3 verse 1 nga kining bukid sa Moriah mao ni ang lugar diin gitukod ni Solomon ang templo sa Jerusalem. So mo igsoon, no, kung maghisgot kani og bukid ang Biblia, dili nato ni sa pwede nga bukid okay, kung maghisgot tag lugar okay, dili pwede kay kining maong detalye naghatag nato og nindot nga pagtulon-an kay ang bukid usa ka lugar diin ang tawo makikhinagbo sa Ginoo, diin ang bukid usa ka lugar diin ang Ginoo iya ang ipadayag ang iyang kaugalingon ngadto sa tawo. Og mao ni ang nahitabo sa tong ebanghelyo karon sa pagdala ni Jesus didto sa bukid, ipadayag niya ang pagka-divine ngadto sa tulo ka mga apostoles tungod kay nausub siya ang iyang kaning biste na puti kayo ang iyang biste nga matod sa tong ebanghelyo ni San Marcos wala bisan kinsa sa kalibutan nga makapaputi susama sa kaputi sa biste ni Jesus ni adtong siya na transfigurar.
Nya nindot kay mangigsuon kay ang mountains there or bukid are places of communication, are places of divine communication. Diin makigtagbo, makihinabi ang Dios ngadto sa tawo, din ipadayag sa Dios ang iyang kabubuton ngadto sa tawo. Unya kining divine communication biya mangigsuon, matawag biya pud nato ni siya og kaning prayer. Kay diha sa prayer, God speaks to man. Man speaks to God. God listens to man. And man listens to God. Nya mo ni ang paghinag, ang hinagbo sa tawo ug sa Ginoo diha mahitabo sa prayer. Nya biya ko atong basahon ang Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 9 versikulo 28 hangtod sa 36. Dito biya gi-mention nga sa pagsaka nila sa bungtod nagampo si Jesus ug samtang nagampo si Jesus nausab ang iyang panagway. Nindot kay ni sa kaning detalye mga igsoon kay nagpahinumdom kami kanato nga ang pag-ampo di ay mag-usab day sa atong panagway. Dili literal nga pagkausap sa panagway nga kaning magpula-pula atong aping, magpingping na tong lips diha, or di ba plaster kitag kilay nga nang inig humag-ampo maplastar atong kilay unya atong mapilok bawog ayo kanang betong kanang tisay or tisoy kita, dili literal nga pagkausap sa panagway. Kung nag-ampo ta, mausab ang kaning panagway sa atong kinabuhi. Buot pasabot nga ang atong karaang kaugalingon nga nabuling nakaayo diha sa mansya nga mahuang sala. Kita maputi ang atong bisti. Mausab ta sa atong kinabuhi. Tungod kay ang tumong sa pag-ampo manggod mga igsoon, dili nato diya sa pag-ampo, dili nato usbon ang Ginoo. Diya sa pag-ampo kita ang mausub. The end of prayer is not to change God. Kada bitaw mag-ampo ka nga, Ginoo hatagi ko niini, Ginoo mao ni akong gusto, Ginoo mao ni akong pangandoy ihatag kini kanako, unya kung dili ihatag sa Ginoo moingon nita nga ay dili tinuod ang Ginoo kay akong mga pagampo wala gitubag sa Ginoo. No, dili. Kay prayer is not to change God. The end of prayer is to change ourselves, to align ourselves to the will of God. Ug mao ni dito sa bukid, lugar diin mag-ampo ang tao, diin makikinabi ang tao ngadto sa Ginoo. Ang bukid ng lugar sa pag-ampo, nausub ang panagway ni Jesus, nausub si Jesus, na transfigured si Jesus. Nindot kini nga detalye mga igsoon. Tungod kay nakita unta nga sa kanunay nagsigig ampo, kana bitawng sa atong pag-ampo, kita unta mausab sa atong kinabuhi. Nga sa atong pag-ampo, anay mausab sa atong kinabuhi. Kung kita sa una, dili kita maayo makirelate sa itong mga silingan, kita nga sige pag-ampo, hinahinay nga mahimo tang maayong silingan. Kung kita sa una, hakog kay ta, diya sa itong pagsigi, diya sa itong constant prayer, mahimo tang manggihatagon ngadto sa uban. Kung sa una, kusog kita mo criticize, tama rata o kaning criticisms, apan diya sa pag-ampo, kita mahimo natang kanabitang humble, mahimo natang kanabitang constructive ang atong criticisms, dili natataman sa pagsaway sa uban, apan natay lihok mo tabang nata ngadto sa uban. Kung sa una kanabitang stricto kita nga boss, stricto kita nga kaning amo, dili ta maduulan, iso kita, diya sa atong constant prayer mausab ta, mahimo tang mapaobsanon, mahimong compassionate ang atong mga pulong ngadto sa atong mga trabahante. Katungod kay ang pag-ampo, usbon man ta sa atong pag-ampo. Sa mga si Jesus, nausab siya, na transfigured siya dito sa bukid o sa kalugar sa pag-ampo. Nakinundom ko sa akong kasinatian, no, sa una, seminarista pa ko ato, exposure to siya. Unya, di ba sa itong mga kaning kajiskihan, ang matag gitawag o kaning prayer meeting. Nya diya sa mga prayer meeting, no, weekly prayer meeting, basahon ang pulong sa Ginoo, ang ebanghelyo anang adlaw or ebanghelyo sa Domingo. Unya mahitabo po kaning pagpaambit. Unya nakoy sa kong exposure sa usa ka parokya, nahi usa ka kaning membro sa kaning GSK nga dili na siya tig-apilan. Sa una kusog siya tig-apila, dili na siya tig-apilan sa maong kaning prayer meeting. Nya nakahigayon ko gyud ko niya og kaning pangutana. Anak ko niya nga, "Mother, gabantay ko nimo sa una ba kusog may katig-apil sa katong mga prayer meeting?" Unya kanang karon kay dili na makatig-apil, unsa may hinungdan, sa may rason. Ang iya bitong gitubag kay sakit kayo ang iyang gitubag apan naay kamatuoran. Ingon siya nga,
Diha manggod sa pag-prayer meeting, brother. Sa una, sige mo kung tig-apil yun. Pero diha sa prayer meeting, manggod, brother, kay sulod sa balay, no? Kaya sa balay man magkaning prayer meeting, ang kaning pulong sa Ginoo, brother, ang pamalandungan o pag-ambitan. Pero inigawas gani sa balay, brother, kinabuhi na sa laing tao ang himuong pulutan. So naay discrepancy nga diha sa kanunay pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, diha sa kanunay sa pag-ampo, walay nausog. Dili unta nga na magigsoon maning kamot ta, kitang tanan man gyud na magiti nabuhat nga kaning dili maayo, nakabuhat man kitag sala sa atong kinabuhi. Apan diha unta sa atong constant prayer sa Ginoo, mausog unta ta. Diha unta sa atong constant prayer, matransfigured pud unta ta. Nga kita mamahimo na gyud tang tinuod na sumusunod sa Ginoo sa kanunay maningkamot, mo persevere kana bitong musugakod maningkamot, dili mo give up. Nini nga to ang tawag sa pagkabalaan. Ikaduha nga punto nga gusto nako nga ipaambit kaninyo karon mga igsuon, kini bitawng gimension sa itong ebanghelyo nga sa diyang na transfigured si Jesus, na usub ang kanyang bisti, na puti kayo ang iyang bisti, unya adunay tingog nga na nadungog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang akong anak, pamati kamo kaniya. Unya kani ba nga tingog nga igsuon, duha ra biya kay gayon nato ni siya nga mabasa diha sa Biblia. Duha nga gayon ra diha sa kinabuhi ni Jesus nga diha sa naisulat sa kaning sa Biblia, sa mga ebanghelyo. Una, kini karon, no, the transfiguration of Jesus. Ikaduha, sa iyang bunyag. Kadumdum mo, sa diyang nabunyagan si Jesus, sa diyang gibunyagan si Jesus ni Juan dito sa kaning suba sa Jordan, naabli ang langit ug daw may pormang kanang salapati. Unya nay may tingog nga nadungog nga nag-ingon, kini mao ang akong anak, pamati kamo kaniya. Nindot kay ba? Katong i-connect bitaw ni siya, puting panapton, unya tingog sa langit nga nadungog, nga ato po siyang madungog ni siya sa laing bahin kaduhara sa transfiguration ug sa baptism. Ato i-connect siya, pagpinundong ba siya nato sa atong bunyag mga igsuon. Ngano? Kay diha sa atong bunyag kita nahimo mang anak sa Dios. In our baptism, we become sons in the Son of God who is Jesus Christ. Pinaagi ni Kristo, diya sa bunyag, kita nahimong mga anak sa Dios. Gani, diya ba, kung makabantay mo, no, diya sa bunyag, pandungan magputing panapto ng ulo sa bata o sa kaning bunyagan, unya moingon ang kaning ministro na kaning gabunyag, pare ba o kaning diakono nga kining panapton, nagtimaan nga ikaw bag-o nang binuhat o naghatag kanimo sa Christian dignity o kaning Christian dignity, dad-an ni siya nga walay man siya ngadto sa langit. O diya sa bunyag, nakadawat pita sa misyon. Unya kini bitong higayon sa kaning ebanghelyo, din nadungog kining tingog nga kini mao akong anak, pamati kamo kaniya, naghisgot ni pud og misyon. Ano? Diya sa unang higayon nga kini atong mabasa, kini maong tingog. For example, sa ebanghelyo ni San Marcos, Mark 1 chapter 11, nga sa diyang gibunyagan si Jesus, adunay tingog nga nag-ingon, kini mao ang akong anak, pamati kamo kaniya. Unya unsay nahitabo paghuman sa kanang gibunyagan si Jesus matud sa ebanghelyo ni San Marcos, nagsugod si Jesus sa iyang Galilean ministry. Unya kining atong ebanghelyo karon, Mark chapter 9, din atong diin nga na transfigure si Jesus. Unsay nahitabo sud niini? Nagsugod si Jesus sa iyang travel ngadto sa Jerusalem aron sa pag-fulfill sa iyang mission nga siya ilansang sa krus magpakamatay aron maluwas ang tawo. See? After the baptism of Jesus, where a voice was heard from heaven, saying that this is my beloved Son, to whom I am well pleased, listen to him. Nagsugod ang iyang Galilean ministry. So ito ebanghelyo karon sa transfiguration ni Jesus, nausob ang iyang bisti na imong puti, unya adunay tingog nga nadungog nga nag-ingon, kini mao akong anak, pamati kamo kaniya. Sa ato pa mga kini naghisgot og beginning of mission. Nagpunting pud kanato, nagpinumdum kanato diha sa ato ang bunyag. Kay diha sa atong bunyag nakaambit man ta sa threefold office sa atong Ginoo: prophetic, kingly, and priestly. And as prophets, we must speak the truth
atong isulti ang kamatuoran. Kay kung dili ta mosulti sa kamatuoran niya, kini biya kamatuoran dili wala nagpasabot nga mao ni akong pagsabot sa kamatuoran, dili. Kini nga kamatuoran maong kamatuoran nga nagasumikad sa Ginoo. Kay kung kining kamatuoran, kung kining nga kamatuoran wala nagasumikad sa Ginoo, dili ni sa matawag og kamatuoran. Unsa may tawag niini? Kamaot-turan. Dili kamatuoran, kamaot-turan. Mao na nga as prophets we must speak the truth that comes from God. Unya ang kamatuoran nga gikan sa Ginoo mao man ang gugma niya alang kanato o alang sa si katawo. Unya as priests kinahanglan pud ta nga mo-offer kay kitang tanan nga mga nabunyagan nakadawat man ta sa pagkapari ni Kristo. Unya isip mga pari, kita kinahanglan mo halad sa atong kagulingon, isip mo sa kahalad nga makapahimuot sa Ginoo. Unya ang halad nga makapahimuot sa Ginoo, kanang halad nga kinising-kasing, kanang halad nga puno sa gugma, kanang halad nga walay kalagot, kanang halad nga dili hinakog, kanang halad nga walay pagdumot. Halad nga makapahimuot ngadto sa Ginoo. Unya prophets, priests, and as kings, kinahanglan ta nga mualagad, dili magpa-alagad. Mo ni ang gibuhat ni Kristo mga igsoon. Nagsulti siya sa kamatuoran. Naghalad siya sa iyang kaugalingon. Kay siya man ang matud diha sa sulat ngadto sa mga taga Hebreo, si Kristo mao ang halad ug siya pud mismo ang naghalad nining maong halad nga mao iyang kaugalingon. Og king's hari sa mga si Kristo nga ning alagad ngadto sa katawan. Kita usab gitawag nini maong pag-alagad. Mga igsoon, diri nila ko kutob ug akong usbon duha ka punto nga akong gipaambit kini karon. Una, ang pag-mention sa bukid diha sa Biblia usa ka pahinumdom kanato nga ang bukid usa ka lugar sa pag-ampo ug diha unta sa pag-ampo kita unta matransfigured sa atong kinabuhi. Biyaan natong atong karaan nga kinabuhi ug atong isulob ang atong kinabuhi nga nagasumikad diha sa kinabuhi ni Kristo. Ug sa atong mga pag-ampo nga sa karon nakita unta mausab, because the end of prayer is to align ourselves with the will of God. Nya nagpinundom kanato sa atong bunyag nga kita nakadawat sa misyon, nakaambit sa pagka-propeta, pagkapari ug pagkahari sa atong Ginoo. Nga igsoon dinhi na nakukutob ang pulong sa Ginoo, kinahanglan gyud nato nga pamalandungan, atong paminawon ug paningkamutan nga atong puyan sa atong kinabuhi. Kay bulahan gyud ang tawo nga maningkamot nga magpuyo diha sa pulong sa Ginoo. Kay sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa tapa kansang dahon dili gyud malaya. Panahon sa timbunga o tiempo sa timbunga siya mohatag og maayong bunga. Igsuon ugma na usab apan sa dili pa ko mohatag sa kaning panalangin ko buot nga mo paibalo kaninyo nga karong adlaw kaming tibuok kaparian pinanguluhan sa atong arsobispo magtapo kami didto sa parokya sa Birhen sa Carmel didto sa lungsod sa Baliangaw tungod kay karong adlaw amo bang pagahimuon ang Clergy Day. Kay kung nakahinumdum kamo nito Agosto 4 kami maman ang kaning Domingo San Juan Brivanay ang patron sa tanang kaparian ug sa Domingo man mas bugat man ang kasaulugan sa Domingo mo na nga atong gisaulog ang ikanapulog 8 nga kan Domingo. Unya ang mga pari po daghan po mga misa mo nang pagasulugon namo nining mga kapistahan sa Clergy Day karong adlaw didto sa parokya sa Birhen sa Carmel didto sa lungsod sa Baliangaw. Adunay misa panguluhan sa atong halangdon nga arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwa Didi sa may alas 9:30 sa buntag uban sa tibuok kaparian sa kaning lokal nga simbahan sa Usamiski. Nya gidapit kamong tanan sa pagtambong niini isip suporta po nato pagpakita nato sa atong gugma sa atong mga kaparian. Unya paghuman sa misa adunay gamay programa, adunay po gamay kaon-kaon nya napoy kanang gagmay nga kaning kalingawan na sports, napoy gamay nga kaning mga trivia. Busa gihangi ko kamo sa pagsuporta niini ug sa pagampo sa tanang kaparian nga kami unta sa kanunay maningkamot pod nga mausab ang among kinabuhi diya sa paghalad namo sa among kinabuhi susama sa gibuhat sa among patron si San Juan Maria Vianney nga simple, yano
apat makugihon gayud diha sa pagpakaylap sa gingharian sa Dios, diha sa pagbalaan sa iyaang mga parokyano. Uban sa pangliya sa itong mahal nga inahan, nagitawag natong mga misamisnon nga Birhen sa Kuta. Ang Ginoo ta magapanalangin kaninyo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless and maayong buntag kaning tanan. Que Dios siempre les bendiga.